Welcome to English Grammar Lessons Bisaya Edition with me, Teacher Maya, nga mahatag na po ninyo og short quiz with answers and explanation. Sugdan na nato. Unsay gamit sa ing form sa verb? Take this quiz to find out. Unsay function sa word nga looking dinhi? Usa ni ka verb. Unsay function sa seeing dinhi? Noun ni siya dinhi. Giunsa paggamit ang swimming dinhi? Gigamit ni as noun. Unsay function sa smiling dinhi? Usa ni ka noun. Giunsa paggamit ang climbing dinhi? Gigamit ni as adjective. Nganong kato ang answers? Mao ni ang explanation. Dinhi nga sentence, verb ni ang looking kay nagsunod ni sa helping verb nga been, usa ka be verb. Magsunod gani sa helping verb nga be verbs ang ing form sa verb, main verb na ang function niya, ni kompleto na siya sa continuous tense sa verb. Noun ang seeing dinhi nga sentence kay nagsunod ni sa preposition nga to. Ang words nga mosunod sa preposition, mga nouns or pronouns. Kung dili gani na pronoun ang nisunod, way lain, noun na. Pareha aning for, in, og of ang nagsunod ani mga nouns. Pwede ni natong sundan pod og ing form sa verb as noun. Pareha aning for cutting, in writing, of loving. Dinhi nga sentence, noun ang swimming kay object ni sa verb nga like. Ang pwedeng mahimong object sa verb sa mga choices maura ang noun. Noun ang smiling dinhi nga sentence kay mao ang iyahang subject. Noun ang magamit among sa mga choices as subject sa sentence. Adjective ang climbing dinhi kay gi-describe ini ang plants. Unsang klase sa tanom, climbing or mukatay. Mailhan nga adjective ang ing form sa verb kay tapad ni siya sa noun nga iyahang gi-describe ug wala siya be verb nga gisundan. Nagsunod noon ni siya sa quantifier nga some. Kasagaran, magsunod ang ing words sa noun determiners like articles nga a, and, the, or quantifiers like some, a lot of, or many. That's all for this video. Thank you so much for watching. Have an amazing day.